Mapagtog jaghang tugpod guys mata-mata kay nagsakit daghang gams. Tung last gabi ningko inday dam kundi kung jan kamusta sila din sa nagchat man mi mga okay ra man si Jan ningko si MM lang. So naglatagaw jaghang utok guys karon makabuang na siguro ni tungod sa kada problema stress sa jud ko. Mo siguro ni si ugdam ko yun ana. Hey guys, kani di ay bayabas ni ulod sa bayabas o kanisa nga pud sa kamunggay. Kaya basa day ko guys, salamat day kang ati Edith kay gihatdan sa kudari ni sa kanang Valencia. Diya, na may mga niingan nga nganong ako nagpa-check up. So salos na ng doktor na gahanggi doon guys. Libog na ko rin yung sakit. Diya kani, nanaingan nga kani kuwamog ko sa kuan ba? Kuwamog sa kamunggay kanina ay pakbakay mo to sa guys sa kanina ay murag dangag ni diya. Mo ni sa kiskisin. Diya may ang i-haplak ato sa ilam sa hanggams kay maka lilip ko na paningat-ngat. So mo ni hanggi kuan gatan kong ati Edith gikan panig ano lang guys. Kiskisin siya katong last kung giatake po ko sa ngit-ngit. Tuwa dito na mao kay kaning pakpak ang giapil. Tapos ka na mo kayo sa bakal sa gawas. Kalingag mo. Amang borders nga bayot. Nakagpukat si kalinaw sa bakadyo. Diyang kwarto. Diya, mga nikis-kisan dya, ibutang na po sa gams na padung na matog. Alang nga tunuta guys, diya, kanang na ay konsinsin ng mga gwanta sakit ka adyo. So katong bayabas lagaon pagka maglaga imumog na to siya guys kaya sa mga tiging na nga tamo kay kanihang gams naglaslas ka na nagsamad bitaw naglibog kung anong sigsamad dya kanang di pa ka makaingan nga na igan sa ngipon dito kay ladyo ra sa ngipon ang kanang nay nagsamad lagi sa hanggang dyan arang ka sakit talos di ko kakaon pati pag istorya sakit guys so mo ni kanang halamang gibis ubiran kaya pagkatagi istorya pwede nga time atong sakita ka adyo. So ahang gikuan guys iduha. Udah ka putod kaya ano giputod kay taas na yung sanga ha. So gingan na sa katong nagtambaw na nga Bisaya tapit sa punuan. Diya lisod po nang atang punuan po nato atang putdo ng kuan ng kamunggay. So okay ra siguro pa ni guys kay maraming gyapon sa maraming gyapon sa kamunggay. So halos gazed ng kanina time nga nagkuhan ko guys, kuhan ko kanang na ay alang ka sakit ka adyo adyo kitingag ug na koy mga tugo nila harang ipang text o ipang shot adyo koy nga daning panahon na kaya karon kay natambawan naman lagi ko sa kagabi kaya naman ni gibis iberang gapon po kanina nga video kanang na ay murag na kuhan gamay siya sakit gapon pero at least naka istorya na ko. Kasi kaso guys, nagilak na ko sa sakit guys. Kaya parang na maglisod ko kaon, maikag ko sa mga pagkaon. Para na ay insaan man na mga sakit man. Nagkwakaot na ko, naglugaw. Tughong na lang dyan para di ko makuan, maluja sa away kan kaon. So grabe dyan, basin. Kanang yun sila nga, kanang na-stress lagi po ko sa mga problema. Nga ni-triggered sila guys. Jadi man jud pwede og kita magana-una sa atong mga kaproblemahan. Ali usin na to malika dyan. So man ako kuan guys, kuskus, ja og di ni maurot. Mani ibutang sa ref.
Kay araraman ning kadaghan kaya hindi ko magsige og kuskus na ni sa kuan ni sodari guys sa ahong butang sa ref. Diya tuuro naman na bisag mga duhang adlaw di ba ni madaot kay bugnaw man. So kaning tasa pagbutang ko og kuan kananay kani ang isudya magbugbog na ko ato ko sa kwarto para dito na ko higda. So mana ni guys maso na pagkaitos ang mga udlot sa bayabas. Kani guys mo ni tudlo pong nanay nga kanang kuan lagi kuno. Diya mana ni guys dyan ako sa ang dal kwarto na ni. Yadto ko magkuan A few moments later. Morning guys. Naman niya mo kading baka sa kabit sa kadlaw ni paggipa pabukawan. Wa pa ni gayak to karon. So ni baka oy. Kani sa bikyo. Dugay ka jumuga mo humok. Wala di ko kaon ako nag-vlog wagan kay kanang mao ko sa kasakit pa jud ang gamas guys. So, kanang magsudan din mi og sabay mi og baka diyan sa bikyo. Inja gabi pa among gipa bukawan daan gabi guys. Nak, mo sa man? Baka. Baka sabaw. Baka nga dili madot. Gahi ka adyo. Kasama ka na anak? Okay naman. Hindi mo pa paggaman ng pamahaw. Ada. Wala pa, 26 pa. Tapos mo dah sige ra kugdam ko nimo. Wala account ko. Kasag try pa day ginag-vlog ko day. Kwarto. Si kugdam ko nimo. September 26 pa kung kuhan so good. Inja. Wala lang account, nagsugod pagkakuhan. Okay ra mo diha. Okay ra mo diha. Aw. Kira man, kamu kumusta ka diha? Kuya po dia sige sakit agang gams nga. Kuan ko na. Yan ni. Ali day. Inja. Sa isang pamahaw. Sa isang pamahaw. Baka nga sabaw lagi jarang kagahi. Sabaw ray magikaan wa. Baw nga nang maning ko ani ipon sa tay pa dito tungtong sa ri dayla. Inja ka mo sa medyo pamahaw diha. Nagprito ko kuhan. Baka mo na mahaw? Mugto naman. Nagprito ko baboy. Aw. Dugay mo na mata. Kasi po liniswila na. Eskwela siya. Pero kuhan ka rin mo sa iklat si Ron kay Sige. Alidi man tayo ron. Alidi bitaw ron. Alidi. Nala pagamping mo diha la. Sakit ang gam sa istorya. Pagamping mo diha kanunay. Bye-bye. Okay, ikaw inay. Ghost to. Portahin ni Sarah lagi kanunay. Yan yung sud, oh. Sud na pud. Sige, libang na ng sud. Sige nak, bye-bye nak. Bye, amping mo diha. Ano mairing nga kuan kana na ay. Nawa ka Diyos ang anak kay. Ano ba to guys? Nga. Sige makugdam kong Zanmart. Sige po ganang ba dya. Pagkaan naman ta kami. Hawa, Ming. Hawa pa. Oh, sa mga matatang dagoyan niya din sa like atong video. So guys, no, dito mo sa kaniya tang anak mo reflect jud nato no kanang ako guys. Duha na jud kagabi isip kog dam ko ni dyan. Diba mo kung okay na sa to guys siguro. Kahanang mga panganang bitaw sa mga problema na nga. Hawa lagi. Yan naman si Jo. Uy. Sige magpanguhit. May pakaon naman. So mo to guys, ang kapubuli makinapanaan ay nanggawas na ba nga. Kaya na ay. Di ka kita. Rasi si Ja. Ang may mura kata-kata. Na. Ja. Tahinan ako si Tirisin. May nang pukuro si Tirisin. Kaya basig na allergy ko ba kay
Luto man kukuan guys kanang naay. Okay, sabay nakasuway munggos di gata. Anja. Kanang naay. Di naman maklaro sa kuan. Yan ni guys, ang likod daghan dya. Pikas-pikas. So, bao naglibog ko dito patugikan sa ahong pero di ko makapasangyan kay kuan ka na herbal naman ang kamunggay. Diyan nakakuan naman po dana sa gang giinom kay puro raman vitamins. Kung supplement inom ko og MX3 sa at ay bunta ko mainom diya. Nagkahapon kay iinpos na nga pwede ko mainom og Centrum Silver katong pang Centrum nga 50 plus diya. Kay sakit lagi pa niya mga tuhod na diya. Kato nga suway ko inom. Gapon kay di man ko kakaano koan kanang naay gahi lagi namo pay ka munggos dari dagan kay ipat kog munggos sa ataw tong utanon mo to ang gikuan ang gataan butangan ang kanang saging hilaw gikot gi banggod na para malapot nja gabi ang gigata nja mo to ang mo to gikaan gapos mudto. Huwag naman nagkaan din guys, mga kuan, mga alas 3, siguro tayo abot siya, tiidit darin ko. Higda ko ka dito. Wala na may mga nanubos ang panin. Ba, di ba kanida? Kapoy ka ang lawas. Ano nga, yun ko nga. Kita din ma-stress talagang tag. Kanang na ay ginahuna. Trigger siya dagat ang mga ipambati. Tinuod yun na. Hindi nakapagnan guys kay kanang na ay kanya bitang hindi lagi po na ito mai-compare kung nga kanang lahi at batasan ni sa kada-kada pamilya. Kay kami sa tinadlaman sa dug mga ingani nga problema ha para sa problema ang Mario ba nga na prison sa nakaibaw nga oysa anja kanang na ay tugod naman siguro sa kanang na ay ko kahibaw man sa rason nga no nga ko anja naglibog ko sa ilang pamilya sa nga kanang na ay murag wa sila kadyo nagano kanang bitaw sila nag-effort nga makagawa silang pamilya, dya, wapot sila ganang na nga si Mario na PWD, dya, kanang na ay kanang wa sila nang basag dito ba nga pa sila man tayo dito, lisod ako moto pa dito guys, para naman nga mukuan dya. Wako ka sabot sa ilang ubang parente na to, di puntanan ha, di puntanan nila nga parente dya. Ito, gahapon naman balik-balik ako. Usanas ahang gihanang na guys kay ako ba sa nagampo ko kanon sa Ginoo nga makagawa sa Mario kay di nagijudlalim ang kuan ang stasyon ni Janja kananay para magkaipon-ipon pa sa mga anak kay si Boboy kinahanglan si Jao kanang iyang amahan mo mo istorya o mo kanang disiplina karon sa stage sa isang edad bitaw nga 18 makaingon jud ko nga need ni sa papa nga maoy mo kuan kay ako kay ba man si nga dito ko ni kanang inahan pero kay ba ko nga ita po kong care as iyang mami pero lahi ra jud guys ra jud ka kuan lahi ra jud sa imong pagalingon nga kuan bisan pa o diari na sa nila ko kay so sa gi-compare sa ang anak jud ang anak lalaki John Mark makumpare man jud lang moingon jud ko nga
lahi ra jud karon kay sa kuan sa bagay si Janjan bago pa man ang generation kay pila pa man edad din taon na namin sa murag gamay ra man pay kuan nila guys kay pila 20 kapin mas Janmark ja 18 na si Umar. So, si Janjan bisan unsa nagyaw-yaw si ko pangaral ni siyang anak nga anak di jud ko jud ko masakit ako pasakit nga ni tubag ni sukol ni istorya nga nga ay gisinghagan ko tungod kay nana wa jud paswayda ni jamo nga ako panagsag masingagan lagi ko di ang anak ko noon sakitan ko kaya na ang kagulihan anak ko manggali ko kanang panghagi manggali ko anak pero siguro hapong gi kon pa sa nga parang natural pa di po ko masakitan natural siguro po nga makatubag sila makasukol kay kanang naay di magpupo nila mama matinoon pero narana nila pero apang ginahana guys siguro lahi ang bata karon nga labi na kanang nakola sila na markada ba ja try din sorry din guys ganina pa ko nagpugong kugil lang ay sana man po ko sino nga pagkakadyan anak ni Janjan kasi nang di pa sino nga anang nang di mawag ko may bako kung sa kalam ang anak ko dyan kasi ko kasuway nga sukwan ko niya may ko sino nga ang anak ni mga doon pasakit yung tibag-tibag, singka-singka. Sakit ang kanina yung tinyagan ni Dota. Patanggang anak sa una guys, nazuti kasara dito nga, nag-walk out si Jahang tangang mas dyan na ni tinangad niya. Ahang putong sa ginan na ito nga, nakuli na pagdadaan yung nabunong bali sa Valencia. Tapos sila na isang nagpunta sa una. Isang gidagsang labunon dyan. Parang naging inahanta nga, magtanaw-tanaw para proper bitaw pa ng mga labunon. Ningin ako ni Jang, anak na naman ni mga labunon nga, nagsagol-sagol man ni. Nasagol bitaw ako sa labunon hindi yan dyan. Yaw-yaw ko, ito lang sa ni inahan, yaw-yaw, kaya para lagi po nila. Kung adsang isagol ng kuan dyan, pwede po ito nila dito guys, kay sarang may dyan bag, siyempre masagol dyan. So sa dyan dito na, ako noon dyan ko na ito ni Jang at wa siso ko na wa dito ba ni explain wa tanan jang buhat pagkuan pagkuan pa patulong yon lagi ko di uli ito sa body health sa nagbilaran ni dag sa nabundan to sa pagka next day nga nga ma haman ako glaba so konsensya po ko dito guys mao na nga karang na palak lang po ko ba di po na i-compare sila kay parang ay lahi magigpid ang ilang dugo sa among dugo mo na siguro nga lahi pa din lang mga klase sa kay kuan ka lang na ay tabang naman mo kampo guys nga makagawsas Mario bahala so ni ko ninjo nga kuan nga ang i-vlog o kung sa jayjang kaso nga nung lugay nakagawas ako ko kay istorya sa abogado guys kay mahal dito di ko kay istorya kaadjong di ko kanganga diyan basin karon makatawag na ko sa mga abogado ko kay istorya ko makabayang ra ko na about sa kanang na diyan kaso ano kanang na ay nasa murder nga kaso kay kanang murder kay ba lisod maganda sa di man wa man ay piyansa gusto ko tong pusil luwag na problema guys kay pwede ra to ma-apply free bargain diyan nakakuha namin sa Bogor dito. Ang kaso sa Bohol, may problema dito kayo makagawas anytime sa dito, basta kay na piyansa. Unja, ang kato lamang isang kaso sa iligan kay duha man kay isang kaso na hikuan ni dya. Mana nga kanang na ay naglisod sa kanang gawas. Dya, nag-hearing na po. No, di sa na-i-istorya daan niya. Malagay na yung kakuanan nga. Nganso mi sa saydang mga
Kami nga dito lagi kay nakoy gitujo. Nakoy tujo. Matuusap ko sa kaisis na kay ilara magibasa jawa ni lagi bang buhat ba ja to pag hearing das niagi das webis kay naghearing naman. Ang hearing ron guys kay Troy video call raman di naman jud kayon nga mudong ka sa branch ug asa ag kanang naay kuan katay branch 1 or branch 2 sa kanang korte di nakamudong dito kay musit na sila og adlaw ja pero video call na katubang na mo da sa video call mo na ron ang kuan ang hearing labi na ublad jud inja malagi to ito nga kasi siya dyan mag-aysan hila ko kay kanang naayaan sige pag-asog nagluwag nag-angdugan nga nakahilak ko dyan hilak tapos kalipay nga kanang na kung kaya des Marcos kay wala ito nga kung ano man ko day sige makugdamgon dyan itong niagi basin o karang una pa sa ba or reflex pag kay kibaw dyan ka nga kanya itong anak na dugtong masaratag tinae isa masana nato so makafeel so masag naay problema sa mama basin ka na ay baputo nga nagdamgo po ko ninja kay kung naging gabi nagdamgo ko nga napreso ko no si Janja mato nagila ko kay nganong kuan siguro kay dito ko presuhan lagi pa sa daghang tawo murag nagsago na lagi ni ang kuan sa magpagtug jaghang tupod guys mata-mata kay nagsakit daghang sa tung last gabi niko inday dam ko li kung Janjan kamusta si Janjan nagchat man may mga okay ra man si Jan nipos na okay ako kay di ko kajutig ko an panagsarap ko kamusta lang sa siyempre sa okay rami man nandiyan wala na ay buto gabi gani nagdamgo na pug ko nga sige migdong di Janjan og kanang kuan sang dam ko ba sige migdong og kanang bitaw gilis bitaw mig sanina nagigaw naggawon kuno ko Janjan nagbarong kay murag usab to ako kasabot atin og kanang na ay murag mo atin ni og kasal basta kay murag yana di ko ka duktong basahang damo ko kay nakalipat ko murag yana to nga nagikuan mi kanang murag nay padungkaon bitaw pero atog mi nangaon agahan ko to nga manood nami kuan dito naghilis na din kung sila ko ng mga pamilya naghilis ako ng mga may mga daghang mga malita baka gikan ato basta kay murag nga to dyan sanina ko nun ni Janjan nga isuot maoy ka ng namisplis ba to sa kanang na ay trolley bag dyan nangita mi sa damgo na nangita mi dyan kanang na ay amor ako nung nisud ako nung dito nipila na so nipila na ko nung sa sud lagi mi ba sa butong ngagit kanang manood mani ato yan may nagbantay Diya kaya ito ako numero ito mag-ilis kay isa ko nung sanina nabilin sa sedya. Ako nakakuan ako nakasuon ako nung kugaw nakagawan lagi ko nung sanina yung asa man yung sana halatagaw man yung damluga. Kami kuno sa Janjan mo to nakasunod na dahil sila to guys kay nabilis lagi ko nung sa sanina pedya. Mabo ano to nga dito naman dito si sa among gisud la nakailis. Kabi ko nung mga isuo nakagawa namin nakakuanan dyan ka na ay si Janjan so trade ko nupot siya ka nang naibarong kay buwasa ko naman ito ako kasabot ito mga angon batog na batay ko ako kakadyo ka ko asang damgo basta mo tayong damgo matuwi kaduhang gabi yung damgo na nga ngayon anak dyan matuwa kung hindi ganina bakit sa tinanawag si Janjan ba o si MM okay naman dahil sila po dito Cebu ako sige po ko na nga nila nga camping nga kada gabi isog ampo nga iiway sila sa kuan diskusya dagang rasya sa Ginoon diyan nalanginan sila nila sa ni Jani silang duha ni Pulin unawayin si ampo kanunay kay kanang na ay isod ka adurong panahon na kanang ay nagunahan ako nga kanang na ay Kaya berapa motor ya na bawa da naglatagaw lagi ang ngana guys naglaman sa naglatagaw sa kananay mga pangitabo karon maro nito guys pasensya na jumar dito kananay waday ko vlog hapon kay malagi to nga ako ka di ko kadyo ka nga sukar medyo nang Pilipina. Alright guys, thank you for watching. Bye-bye kita sa Kajok ang vlog. Bye-bye, God bless.